Hingpit na gipasaka ang kaso batok sa 8 ka mga individual nga nadakpan atol sa gipahigayon nga bypass operation yadtong Sabado, Mayo 21 sa Purok Bauswagon, Madingkol, Usami City. Atol sa press conference ikumpirma ni Usami City Chief of Police Police Major Dinestado nga pasado alas 5 sa hapon, Mayo 23 na kumpleto ang pag-andam sa mga dokumento ug nadusong ngadto sa City Prosecutor's Office. Subala pagkangtano nga target sa mga operasyon mao si Mary Ann Lambayo, 36 anyos, nga taga Purok 9, Barangay San Antonio. Apan sa dihang gihimo ang transaksyon sa pusher buyer, miapil si Agnes Bama, 29 anyos, nga taga Purok Balig-on, Tinago, Usami City. Hinungdan nga silang duhan nakasupak sa Section 5 sa Republic Act 9165 nga may kalambigitan sa selling of illegal drugs. Hinugang panitano nga may nakasupak usab sa Section 12 illegal possession of drug paraphernalia, Section 11 possession of illegal drugs ug Section 15 nga may kalambigitan sa use of dangerous drugs. Nakasuhan usab sila si Julius Balanza, Julieta Ivasco, Robin Dimisilio, Hanilin Bama, Rashid Aziz og Naara Mabida. Ni-appeal man siya. Ni-appeal man siya sa transaction sa buying of shabu. So, auto nga silang duha ni Agnes o ni Mary Ann ang atong gipailan o violation sa Section 5 or the selling of illegal drugs. And ang the rest, ipailan na itong Section 12, Section 11, and 15. Ang Section 12 is illegal possession of drug paraphernalia. Ang Section 11, illegal possession of illegal drugs. Then Section 15, use of dangerous drugs. Nasayran nga milampos ang joint bypass operation sa kapulisan bikan sa pagtinabagay sa tanan ilabi na sa komunidad kinsa misalig sa kapulisan pinagi sa paghatag sa tukmang impormasyon. Ipasabot sa hipi nga unang simana sa Pebrero pa lamang ning tuiga na monitor na sa mga personahe sa Provincial Drug Enforcement Unit kon PDEU ang kalabot sa illegal nga kahimuan. Apan subala palitano nga ang impormasyon na hulma og nahimong konkreto sa panahon nga siya milingkod isip hipi sa kapulisan sa Usamis busan na pahigayon ng operasyon. Nasuta nga gikan sa Lanao del Norte ang source sa Shabu nga nakasulod sa Usamis. Samtang sa diyang gihinabi sa mga sakop sa media ang usa sa mga suspect gipadayag niini nga mipalit siya og Shabu aron unta nga iyang isurprise sa iyang bana. Ni anak ko nga, magpalit ko. Kaya mapalit man siya og langka na ko, di ako. Di ako lang daw na magpalit na ko king anak, kaya pakit ko na ko kung bana. Neptali Batolino, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe.